Unya ako naobserbaran nga daw sa nalimtan naman sa katawhan nga Pilipino ang saad ni President Bongbong Marcos nga himuon niyang 20 pesos ang kilo sa bugas. Kini gumikan kay natabunan naman sa isyu sa pugo, extrajudicial killing o guban pa ang kining saad nga 20 pesos ang kilo sa bugas. Nakasentro karon ang atensyon sa katawhan sa isyu ni Alice Goo nga giingong nalambigit sa pugo o ni Pastor Kibuloy nga gipasanginlan nga nalambigit sa human trafficking o giingong nang lugos og mga minor nga anak sa iyang mga membro sa Kingdom of Jesus Christ mga kabumbo. Puros na lang Alice Goo, Pastor Kibuloy o Sara Duterte ang mga balita karon o daw sa wala na makahinumdom ang mga tao sa saad ni Presidente Bongbong Marcos. Mao ra batoy usa sa mga rason kung anong nibutar ang mga tao ni Bongbong Marcos tungod sa iyang saad kung siya'y mahimong presidente sa Pilipinas, himuon niyang 20 pesos ang kilo sa bugas. Di ba ni usa ka diversionary tactics ang gihimo karon sa Marcos administration? Kini ako pangutana lang. Kung dili ba kini usa ka diversionary tactics ang gihimo sa Marcos administration aron ma-divert ang atensyon sa katawhang Pilipino sa isyu sa pugo, extrajudicial killing o kang Pastor Kibuloy mga kabumbo. Imbis nga maningil ang mga tao sa saad ni Bongbong Marcos, nalimtan na lang sa mga tao ang saad nga 20 pesos ang kilo sa bugas tungod kay gifokusan karon sa Marcos administration ang isyu ni Alice Goo, Sara Duterte ug ni Pastor Kibuloy mga kabumbo. Pero mangutana ko ninyo, sud sa kapin sa duha ka tuig nga paglingkod ni Bongbong Marcos isip presidente sa nasod nga Pilipinas, unsa may iyang nahimo? Kamong mga nibutar ni Bongbong Marcos, wa man ka mo nagmahay. Satisfied man ka mo sa iyang performance isip usa ka kiniag presidente. Tungod kay akong naobserbaran, karong mga panahon na misamot man og kalisod ang kahimtang karon sa mga tao. Midaghan man noon og samot ang mga pobre. Ni grabe ang inflation sa atong nasod sa Pilipinas og daw sa wa may gihimo nga lakang ang Marcos administration aron pud nga makaginawa. Aron pud nga maluag-luag. Aron makaginawa sa kalisod ang atong mga kaigsunan nga mga kabus, mga kabombo. Oras 1:20 na sa